Hey everyone, this is Prince and welcome back to my vlog! Today guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video namin. And also don't forget to follow our social media account. Ta-da! Okay guys, early this morning, I received a fruits which is came from my cousin, si Venus Sohelio. Siya mismo ang naghatod diri, but sad to say, ang tanod ay naghatod diri pa doon sa ahong room kay, you know, I am in quarantine na ako diri sa isolation room, but dili siya pwede mo sod or dili siya pwede mo doon na ho. Ang tanod ra na ay table sa gawas, iyan ang giibot ang ato din akong gikuha. Ang iyang gihatod is, this is papaya. Papaya, sa Bisaya pa ni mga joke mga Thai is kapadyas. So, na hunahunaan na ako sa akin ako pagkaon. Ako nga, ako na lang imukbang. But, dili na lang kini akong imukbang. But, we will make it in a different way. We have, of course, natural na papaya. Then, second is papaya with sugar syrup and papaya with Yakult. O unsay ni sila. But, that's mga ingredients or that recipe is my own ra. O nindot ba siya? But dili ra kini akong imukbang, but we have Torron. O napod kay tulo ka Torron. So now, ano siyang i-divide og katulo. But we don't have a chopping board, we use plate. Okay? This is for the Yakult, and this is for the sugar syrup, okay? So, ito na siyang gamit, duwa ang gamit ang kutsilyo, okay? Then of course, this is natural. Dili siya nato labtan guys kay ingan nila ni siya. Then after that guys is maghimo ta og sugar syrup. Okay? Okay karon guys, nagpabugnaw ta ay nagpainit ta og tubig for our sugar syrup. Dara. Ta-da! And now, okay, magkuha ta og sugar. This is the sugar, brown sugar ang atong gamiton. Then, spoon. And now, atong huwaton ang atong tubig nga mabukal kay atong iluro na atong sugar. Okay? So, karon guys, kay bukal naman ang atong tubig, atong iluro ang atong supal. Atong huwaton nga ma-melt ang sugar. You guys, na sticky na siya. Oh, diba? Sticky na. Okay guys, since bugnaw na ang atong syrup, ato na siyang ibutang. Now guys, is ang Yakult na po. Yakult. Then, last is ang Torron. We will have a Torron. Then, guys, complete na ang atong mga pagkaon. Karon, then, ato nang sugdan. We have papaya, natural papaya. We have papaya with sugar syrup, papaya with Yakult, and Torron. Yay! And also water para dili matukpan.
So ato nang sugda ng atong mukbang karon. Let's start with the natural papaya. This one. And now let's try the Torron. This one, Torron. Actually guys, kining Torron dili ni siya hinimo na ako. Kundi pinalit ni siya sa gawas kaya namin na maligya gali adun gipalitan ra. And now let's taste the syrup. Next one we have papaya with Yakult. Let me put siya. Ang kapalis this guys or papaya is good for your skin. Especially sa face. Diba? Perfect combination ang Yakult ug ang kapadyas. So sa naghatag nga ng kapadyas di ay, thank you so much si Venus Rogelio. Actually guys, ang iya untang ihatod is ang pinja or pineapple. Pero nawa daw, maong kapadyas na lang daw iyang gihatod. Thank you, og kang Mama Connie. Thank you sa kapadyas. Perfect. Manaw, may kaon sa kini natural papaya, may kaon sa papaya with syrup, sugar, o papaya with Yakult, and now last is Torron. Okay guys, hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating video o ang ating mukbang na papaya at saka Torron. Nagustuhan mo tong video na to, hit thumbs up and share, and don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video namin. So this is Prince nagsasabing, just love araw-araw. Damdamin ko sumasayaw, ang puso ko'y sumisigaw. Ako ikaw, tara na right now. Just love araw-araw, kay ganda ng lahat. Oh, oh, oh. If we will just love araw-araw. Ting.